Abelias, bunal! Yes, dagang salamat Kuya Roy Guerrero, iyong mayong buntag sa atong mga sukit paginaw sa balitang todo-todo. Usa pang suspensado ang nadakpan sa malampusong buy-bust operation na ipaygayon sa Pamplona Municipal Police Station ngadtong alas 5:10 sa hapon sa Hulyo 24, 2026 dito sa Sitio Tuwak, Barangay Poblacion, Pamplona, Negros Oriental. Ang operasyon ay pangaluhan ni Police Captain James Taylor Intidiada, officer in charge sa Pamplona Municipal Police Station. Ang suspensado, nga residente sa Barangay Datagon, Pamplona, lakpan manito ang nakabaligya o bigudahang illegal na droga ngadto sa usa ka pusher buyer atol sa operasyon. Sa pagkakaroon anana sa kustudiya sa Pamplona Municipal Police Station ang suspensado alang sa hustong dokumentasyon o pagproseso sa kaso. Ipaibalo sa kapulisan na ang suspensado at ubangon og kaso tungod sa paglapas sa Republic Act number 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Labi na ang mga provisyon na may kalabutan sa pagbaligya o pagpanagiya sa illegal na droga. Padalit usab ang panawagan sa Philippine National Police ngadto sa publiko nga suportahan ang kampanya batong sa illegal na droga, pinaagi sa pag-report sa mga illegal na manukan sa ilang komunidad, isip kabayan sa pagpaligod sa kalinaw o kahapsay sa matag lugar. Maugad pa itong natin na balita karong bumuntaga, mayang buntag ni Laila Villa Flores, Mr. Mr. Villa Flores. Alam na lang sa programang Balita Tuguro sa 103.91 Heart Radio, ini ang inyong Patroller numero 4, April Diaz Report. Kaya nga, salamat, Street Patrol numero 4. Report live from the field. Balitang todo-todo. Singko minutos na higala, human mo labay ang alas 7 sa Kabuntagon. Atong linawon ang mga precious na unang palitunon diya sa may Merkado Publiko niini nga syudad sa Tanhay. Street Patrol numero 5. Hanidi, please again. Merkado. Yes, Hanidi, bunal. Yes, bilang salamat Kuya Roy Guerrero, yung mayong buntag sa mga tuking kita minawan sa balitang sunod-sunod. Iya ang isyo sa nagunang kalalitan sa Merkado sa syudad sa Tanay. Ang isyo sa mga isla, ang kito ang adunay pag-300 o 400 ang matagkilo. Ang kamarong 240 ang matagkilo, kasayang 380 ang matagkilo. Tuna 550 ang matagkilo, ang kulatitog 180 ang matagkilo. Katambak 350 ang matagkilo, ang langot adunay sa 580, 180, 200 ang matagkilo. Ang mulmol 300 ang matagkilo, ang dorado 280 ang matagkilo. Ang yelupin 300 ang galang ulo, ang PNS 350 ang matagkilo. O ang presyo sa kanin baboy 250 ang matagkilo. Ang clear MS 280 ang matagkilo, o ang atay 200 ang matagkilo. PL 180 ang matagkilo, ang magkarat sa kanin baboy 200 ang matagkilo. O ang presyo sa kanin baka sa 200 ang lapon ang matagkilo, ang latanan 280 ang matagkilo. Panik sa kanin baka 150 ang matagkilo, ang atay 280 ang matagkilo. O ang presyo sa kanin manok 200 ang matagkilo, ang atay 220 ang matagkilo, ang PL 130 ang matagkilo. Kinain 5 Gs ang matagkilo, ang pato adunay ka 230 o 240 ang matagkilo. Ang batikulo adunay ka 180 o 190 ang matagkilo. O adunay po tayo kasi kabugas ang mais adunay ka 60 o 65 ang matagkilo. Ang may 49 di mabuka ka 60 ang matagkilo.
O ang presyo sa mga panakot, ang aw 150 ang matag kilo. Sibuyas 150 ang matag kilo. Ang kamatis 150 ang matag kilo. Liat 160 ang matag kilo. Ang atkal adunay tagsin 150, sito 80 o 250 ang matag kilo. Kilo na espada 120 ang matag kilo. Talong 50 ang matag kilo. Ang patatas adunay tag 150 o 160 ang matag kilo. Ang karot 120 ang matag kilo. O ang repolyo sheet ang matag kilo. Ang daging 30 ang matag kilo. Ang kalabasa 30 ang matag kilo. Sayuti tag 20 ang buo. Ang apara 30 ang matag kilo. O ang sikwa 30 ang matag kilo. Napisito nga tag-80 ang matag kilo. O mga kasi ang presyo nga nakadisplay ka na walang palalitin sa merkado sa syudad sa Tanay. Malumbong pag-ugbayin ko kaminaw ni Kani itong si Artic Boy Salma o ni Kani Vice Mayor Domini Salma. O mayong pagpaminaw ko dahil malumbong sa Kani ang maestro na kapadiri nga si Sir Jerry Gitarye. O garan na lang sa programang Balitan Tudo-Tudo sa DYSC 103.9 FM 15 Radio. Pinitiis si Patroller numero 5, Honeybee Reporting. Merkado. Okay, salamat Hanidi sa imuhang report. Among report kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio palit kini sa Hamara Herbal Products of Legal Pharmacia sa iyong lugar. Balik naman sila sa semana pre. So pasensya dok no na nagwala na kon ibingaw ron ko ni mo dok ning Ramil oy no. Okay, Ramil. Ori ka ba? Laban sa commercial nila. Ora sala. Balik ko na sila. Balik sila no. Ala City 30 na sa Kabundagon kining oras usap kini sa Hardmax Extreme. Ang Hardmax Extreme mapalit kini sa Santa Teresa Pharmacy, Tristan High, and of course Dias Manoyon o Bindoy, and of course Tugtubon Sibulan o Silakbay sa Bagete na sa mga Santa Teresa Pharmacy branch no? So nadia ang Hardmax Extreme katong nawadaan og gana panahon sa labing-labing hining mabugnawon nga panahon, relax and pangapi mo kay all kinds of ginseng na herbal coffee mix gyapon na siya. So ga importante sa mga kalalakihan. Gusto ko na, pre. Hardmax Extreme makapagana mula siya makapagana panahon sa labing-labing Mulaw tayo yun. mula hutay pagyod Bisag dili mo kantag bayang magiliw mo tindog yun. mo tindog siya. Tara na siya ang anino sa Hardmax System. Siguro nga mustak and look and listen na siya. No? Hardmax din. Bisag dili nun nga ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem. Bisag walay ko na, matindog yun. Mo tindog. Sa makailong Hardmax. Anino pa lang lang. Si Miss J doon ay gi-text. Hello mga ka-One Heart Radio DYST, mamaligon ta ko ani around 6:45 AM today, Monday, July 27, 2026 near McDonald's Series Terminal. Ay sa video mga igala doon ay nakadamag sa sakyanan sa manager sa North kininiong Milestone Dumaguete. Kanya money plate number G4472D. Nakakuaman puro naka-helmet o pula. Kinsay naka-notisya ani. Gisundan pag yun sa babae mong kuning ka-drive ani pre. Mupunta sa trabaho niya si Miss Jim murag paingon room secure. So kuan kini nga report to HPG dayon na para ma-alarm no. Nga to ipa-report no. I-report dayon sa HPG as soon as possible para ma-alarm. Dayon i-present nga gitawag na to og video. So at least nga ma-call attention no sa taga Highway Patrol Group. May buntag niya ini sa ato ang head sa HPG dili sa probinsya Police Executive Master Sergeant Aurelio Puno. Sir, ayaw nga buntag ni Budya sa ato ang mga kapulisan. And of course, yung kapulisan, ato ang dawato sa report
update sa uglakang sa plano sa probinsya labigit ni ining apektado kining RSSI atong kutlo ng report. Balitang. Sinabi kang Governor Chaco sa Garbaria sa mga lokal nga tigbalita itong piyesta. Atong nawaton ang report gikan ni Kaelakay. Kael may butag. Tira! Capital. Report. Report. Kasamtangang gipailalom na sa state of calamity ang tibok lalawigan sa Negros Oriental tungod sa nagkagrabing pag-atake sa Red Stripe Soft Scale Insect o RSSI na nakaapekto sa mga mahan sa tubo. Ang maong deklarasyon nagtugot sa provincial government sa paggamit sa mga emergency fund aron mapadali ang paghatag og tabang sa mga mag-uuma o mapaligo na ang mga lakang batok sa pagkatag sa maong peste. Padayon karon ang koordinasyon sa lokal nga kagamhanan alang sa dugang nga mga lakang aron mapugnan ang dugang nga pagkuyanap sa maong peste ug mapadalikdan ang panginabuhian sa mga mag-uuma ug ang industriya sa kalamay sa Negros Oriental. As of right now, we are now in a state of calamity. We were able to, the Sanggunian was able to approve the resolution coming from our PDRRMO office for a state of calamity on Monday of this week. So, as of now, we are now free to use our 30% URF fund in response of the issues of the RSSI, including the ASF if need so. So sa ato karon, we are focusing more on the RSSI regarding to use our 30% quick reaction fund coming from the province. Mao po ni siya among kasabutan sa ato mga planters that the first wave of support will come from the province. The second and third wave of support will come from the central and of course our local NGO. So as what I said, dili ta pwede maglangay-langay ani because the spread of infection is very fast. During our previous meeting, last consultative meeting, nakapatos mga 3,000. Latest update right now, it's now 5,000. Nakapaspas ang spread sa RSSI. So, the sooner we act on this, the better. Si Negros Oriental Governor Manuel Chaco sa Garbaria na hinabi sa mga lokal nga tigbalita ug maukad tong nakalat na nga balita sa dakbayan sa Dumaguete maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor tikbisan man ni Maminusi Mamlotlot Keisha Lord Sir John Ray ug ni former Tanhay City Vice Mayor Dong Nel Salma alang sa programang balitang toro-toro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio kini sa Asti Patroller numero 18 Kael Akhay maayong buntag kanatong tanan. Capital. Report. Okay, salamat kay Lakay sa imuhang report. May buntag di ay ni Provincial Governor Chaco sa Garbaria dito aron sila sa Suna, no? Invite siya. Nasa invitation yun, pre, ang mga gobernador, no? So, tuwas na dito. So, sa orsa ka ang suna ni Presidente? Okay, sa pag-fiesta stanhay, buto wala ka pamista si Governor Chaco. Kaya padala siya o consultative meeting, dayon ani, kay gusto niya nga, makatid po siya dito sa ito na to o gasona ni Presidente Marcos, no? So, tuwa siya dito ron. So, wala minaw ang gas live na moron ko, palit niya supas na pitgo, no? Kung ka lang na ipatulong, pero kung dilain, wala nagsupas. Pag-abot niya des ni Gusilita, ay, papa, nala, papa. Dala, papa, papa. Ay, supas ko, ba? Alam mo, supas ka Manila. So, kapatawag yun sa press kung na, pre? Kuhan yun, pre, kanang-tanan, ato itong iskotag jutay, no? Kay, nag-google naman kung si Governor Chaco, kaya mga tao sa probinsya, nagka-google po ito, ikaparatos, palit sa mga matador, palit sa mga negosyante ng baboy, na kaning lanog, perting mahala. So, nanagoy takot cinta kung mas biday matag kilo ang buhay. Mahal, para to agud. Dito sa pabiday, si Tuchis ang kilo sa buhay. Pagkarni na, Pagkarni na, naharas mga 230, 250, ba? So, wala na bahin. So, karon si Manahuna mo, itong gimitin nila ni ko, nga matagaan na og uniform ang mga buhing baboy, pilay presyo, mga baktin. Initial nila nga
ibining nila ang naman hagre sa mga negosyante ng DTI, no? So gimiting nila pre nga within this week ma-approve dayon nila gaman pa nag-EO ni ko dahil doon uniform na kada lungsod o syudad, uniform na ang ilahang presyo. So umingon nga ang initial nila dito ang baboy ay kalaman mo kuno so ang baboy nga baktin pag lutas, no? Magkuhan sa sugod siya og 2.5 to 5K. To 2,500 to 5K. 2,500. To 5K. Ang limit. Di na pwede mo 6. So na diya mag-range. So, ang minimum nila 2,500 pataas. Maximum 5,000. Oh, so katong mga di ba depende po kay siguro mo down katong yung mga puyas gaya namin bakti nga kay may kwanza kining Gagmay gyud, oh. Kaliwat, so basta kasi bisaya jud kayo. So mo siguro 2,000 pwede pa. Pero magkuan jud dapat kining 2,500 kay pala dili kansi ang ato ato mamuhi ay. At least murag matawag na tug dunay taripa. Taripa, yes, of course. Yan muna yung word nga taripa. So ang mga mayors, paminaw mga mayor, kung wala mo dito gamitin nga kuan kining yung ana sila na mo last task force sila pre, yung monitor. Monitor kay Ipasugilon og may mga tadol nga ay buktuhan ako dito na kunig. Kan barato jud ayaw, dili pwede. pag mingon sila kay mo na pangutana pre panalit tag dunay mga komprador nga dili mutuman sa taripa. Kuan i-call sa task force naman sa task force. Iban. Iban na sila. Oh. So ana, makabulta. Kasi wala na mga penalties, no? Kay tawag na to og kining EO man na, no? So lagi bagi para pusiso kini tinga tanang mga mayor sana. So muna ako nasabtan at least nga within this week doon na improvements. No? Yeah, So katong niyo nga ayaw mo pamaligya ron ha ako tasan ninyo pasaw. Ayaw sa mo pamaligya tres paplunan ako uulman kay wala ko mo palit kay English tanhay. Kailan pa jud ko may baratong baligya diri. So nga nagagpos paplunan na malik ay lataw mga baboy pre. Doon na po ari mas doon gani sa city Ano sa paingon sluka? Oh, nagkaman na warag Domingo. warag Malatapay na dia. Oh. So, ay mga taga-Pamplona na mga lugsong tao, naman ka tao na ilang mga baboy pa dito. Balik naman. Okay, napo pa yung pagbuhat sa presyo. Mao lagi barato na marog baboy. Mahal pa yung bulan. Nya sa buhi nga baboy pero pila po propose nga kilo. Pagdepende. O ari tao basi, manamatas bakti, no? Kung ari kuan sa Buhi live bags. o sa buhi, ilan ay kanang kilos lagi pasaptan. So, doon ay initial sila dito. Initial pa niya. Ang initial dito is tag 200 G's, ama na litsunon ni. So ito G's. Ang litsunon na, litsunon. Ha? Ikan sa 25 to 30 kilos. So litsunon na. So naas mga 200 G's to 230. Matag kilo buhi. So ang kanang lapaunon gikan og 40. 40 kilos pataas naas ka 160 to 180 matag kilo. Arang-arang naman matuman ka ng purpose nga mo nang presyo kay mabuhi-buhi na ito mga Aggressive, Kaya di natin na pagpasaw, pagpasaw ni mo ka nagipalit ni Moro og 5,000. Pasawi na, pasawi simana pa, lukot libo na. Kay Loy, may ka na yung mga aggressors bitaw. Kago pre, di ka ba yun? Ikaw nang gabis baboy, pero dili ka kabot sa presyo. Ay magpasaw og makahangyo tani ba? Man siya magklasya baligya pre nga ikaw tindira di ka kabot sa imong presyo. Pananglitan. Kupras. Ay, ikaw nang gatanong slobi, ikaw nang gasakada, ikaw nang galuto dito. Pagpatimbang nimo dito, di ka kabot tag pilang kilo. Palipyuhan pa na nimo kada bulan. Pag ingon dito, kapay mangutanas mo palit. Boss, sa pila may timbang ninyo. Ala. Ya, mayroon lang nanimbang kong kupras nga, tag 20. Wakay may mo. Mahimo, kini babol mo palit ko sa wala mo sige. Mariyara magbaboy. Ang gaboy sa baboy in taon, mingon nga, mato madadiro, tagpila maroy timbang ninyo buhi. Pag ingon madadiro nga, 100, wakay may mo. Muna baligya mga igala nga, kitang gabaligya, ito kapot sa presyo. Yun na. Dili pareha ng isda nga pag-ingon sa pumaralit pila maning kilo. Amen dahil itong gabaligya nga tag 250 ng kilo. Anas Changi, ikaw kapalit. Kadita kabot baka nang gabaligya mo magbuot sa presyo. Correct. Pero ari kas baboy mga igala, ikaw gabaligya di ka kabot, ang mapalit mo magbuot sa presyo. Di ba ba? Nagkalang baligtad ning kinubuhi. So mo na nga siguro siya ko doon na silakan, no? Nga mo nga usaon ni kay luoy yung mga tao kay usa po taon pre. Ang imo baboy ka puna nakadaan.
ipalit ra 80 na may bakte no, duha sa libo. Baktindaan ga bayad nagag more or less 3,000. Oh. Baktin pa na 2 months old. So, So niya ka vitamins pa kana, pag-abot og 3 ka bulan paliton rag munang kansi. Lugis palit mo na nga karon, naminaw, ayaw sa mo ibaligya og barato. Kurata ang executive order ni Governor. Within this week, ha? O siguro katapusan ato karon Biyernes o masayo ba labing sayo o 29. Kini kauli ato na gikas Manila kay natandir man siya suna. Oh, ana. So, kuan kini ano is muna magdala na to siya og mga nagbubalita kay Nako, dole to. mga ayuda. Nakutok magdala siya og supas. Eh. Kau supas ko. Ako na pingon siya. Ay, ano man din na nila. Ay, deklarya. Ay, kumisa. Namira ko press con with si Governor. Mamag yung papaday niya, pre. Ka? Na kamo kanang bugoy kayo biya ko gusto ba. Yun man. Kailangan press ko. Taga-tanay na dyan. Taga-tanay yun. So may punta ni Madagom, no? So at least doon ay kuan kining kaigmat ng ato ang mga muhiay guys, salamat. Doon lang doon dinupaan ni kay. So nagkaam lang no sino tayo talaga ni ang baboy, kilo. Sa inyo press con pre wala nangutana atong naas Facebook gani nga gipailan siya sa ombudsman og nepotism. Asa dili ako sa tagton. Yeah. Siya. Di mo matagal ko. Siya. Ako research di man di ay kay kumana ko putriminus man. Saya na kay ko anak. Dili ka na sa alamig ari ta sa tuang magalambuan. Dili ka na atong tan-awon kani atong kalambuan. Ayo nang yun anak kay Sakto po. oh, asa ato lapo tay problema ko niya kabayan na problema ha, problema na nila. Problema na to ang to problema kani. Kani ato ang RSSI o kani ESM wala na siya. Sakto pa. Uy, ang patong gapuspos na doon sa ato ba di matagal? Di matagan. Oh, tandol na di mo kana sa tay pasadanan na sila no. Budanag. Danag man no. So Sige sa mura sila o kining iro sige pakot ang bulan. si bago yung sa tatak. Abot naman og last quarter. Ay, Diyos mio. Ako lang research. Executive assistant, kumana siya kaning kinahanglan nga ang imong tudol ito na kay trust and confidence. Oh. Kay kuha man na siya kanang prerogative man na sa appointing gisa iyahang kasaligan. So dili na may sa nepotism. Oh, di. Kaya na manggani ron mga mayor, mga gobernador nga anak ng gimong executive assistant. Okay na makikita og trust and confidence ana go. Oh. So, pag alam mo salig kas kuan. Kinsa pa lagi kay pala sa bagay por magtuon. Ana, so may gingon nga, pwede ba salig? Alam mo, saligan ni mo tong Ikaw silingan ni mo, kabalo ka, kuan, kabalo ka sa realidad. alangan kontra mo siligan. Oo, alam mo ito, silingan ni mo, kabalo ka sa karakteristik ato. Nga naman siya mo nga, Masaligan ni mo? masaligan yun. Oh, team kasaligan, mga sila gawaban. Ha? Team kasaligan. Ah. Oh. Ayaw sa naman, mga kasaligan. Gaya na sila. So at least no, arata balik sa RSSI o ESF. Si Gobernador Chaco nanikamot yun nga makatagag solusyon. No? Kay apektado man mga igala, ekonomiya, ilabi na sa mga backyard racers. O gari ka sa ESF mga igala, kanina ito mga backyard hog racers. Kaya tagot loro ko kabuk baboy dia opat. Niya gapunan siya. Pagbaligya purti na yung baratuha. Baligya, bro. Ako Hindi na ko ibaligyan pa ko kaysa. Nabuto sa lahat ng iyo ni Gob. Kasi ibaligyan. Naman may masip 50 kilos din, pre. Siya, ano yun? Oo. Ako na aro, pre. Dako na. Sila kabuk 20. Pagkonsumo na doon. Yeah! Di ba negosyo ko, pre? Ha? Di ba negosyo? Wala man ka ng pagkao. Gusto mo, yan, magulat ka magkag-iyo-iyo ni Gob. Nga ato naman kanon. Wala pa may panahon. Dagang gahangi o ganda, hamis mo doon. Hamis mo doon among pura buyag mong baboy. Asap to, kita di ka asap to baboy. Ako yung model sa akong post sa Facebook. Hamis pa pura buyag among baboy, pre. Pura buk ako. La. Dagan mo lagi na, pre. Kani mo ibenta kong taglos mil. Kani mo sublat tong birthday nako kani. Is mama nga yan handlok sa kasi magulang di kuno. Iman. Ako na nag-finish, pre. Tabo ko na po kayo. So hamis mo. Amis lagi. Kari sila may pasadang litsuno no? Kani Kaya na na. Two at 1 month. So 2 months na sila nung Gwapo kay na, magpag kay tangkal din nga kung ano. kani ang tanggal sa mga pre is septic tank yun. Dili yun sa ingon nga. Nga, udyo tayo naman ng gabi nga pwede mo nagbuyag dagkan. Actually, kapigan me before.
Kanya kan ni sa palubigalan na siya. Kuan man kini nga wala na makus manoy nga puyo. Ako may sirik bigal sa una. Kini siya mo kuan ni Kidong spatsan. Nya kay munay ko kayo sa laman laras lagi uni ko bugna laman gani. Wala ang taon lang to pista mo yun. Oktubre. Sama na ron ka tali tapos July 1 pa naman sa bulan na may sa bulan na yung October 4 mo ng pisa niya. Murag mo 3 months pa na gani. Hindi ko na kay mo ang tuna ko na dito. Ato sa ruin, nga to tagdag buli sa ruin, kaya pisa dito sa Kaparinronli. Pista. So muna nga ato nang hulaton no. Kato mga buhilag buhilag. Sayo banta nga mo man atoran nga kalingawan no. Ang gani unya bisag na ay ginungo tong iisip bispera sa fiesta. Pilay kaso diri tanhay tagan biya kay positive. Mga 11 to ka bukang nakal na. Then nakunti naman. Nakunti at least pa dili alarming ato ang iasep to Di man alarming. Di man sa una. Nga mag-checkpoint yun. Nagla-checkuan ana. Di way makaagi nga mga biyahing baboy gikas gawas o magpagawas. Wala gawas sa kuan ha kini mabinay kay sa mabinay duha na ilang checkpoint dito kanang checkpoint sa RSSI. O Checkpoint. ko sa ASF. Okay. Sus ginugong na pay COVID tulo na. Libogle o mag-ara isa PBA o ma Checkpoint sa ASF. Checkpoint sa RSSI, checkpoint sa COVID, checkpoint sa mga walay restro sa motor. kapatay ka kapatay ka PPA ron sa COVID. Yimo maron nga raincoat. Yimo raincoat bagat mag PPA bitaw sa Akato ilang nilabay ni Wayna na imo. Ay ko ka. Dali ba COVID ya? sa titawagan ng kwartong murag sinimurag ka o astronot. O resulta mo di ba? Siya nga magigamit na mga raincoat, mga labal, mga patawag ko. Kato di ba na sila mga ipanghel sa una nga Mga frontliner. Yimo ang raincoat. Maya po, innovative. Pasok na yun nga. Para specific siguro. So, pista mga igala, pwede nga taga-tanay, dili padali, ihaw yun, litson. It's all lahat. Let's Say, go. pasensya di ay ni Kapitan Rimar Tail. Kuan kining kutsal, kining kuan man kining nangibitan siya pre. Nya kay sayo man taga kadali minggo kay mga na miren. Siya ato tapos kuan pamisa ta tanay. Taga-tanay ko asa. Siya nga sao may dugay man lang man ari ato meeting. Ano ito lang nga award chat dito sa kuan kining PDMC. Dito lang kami nangaon. Kay na-relate naman, na-traffic muna kayo. Naminaw na ba ron si Kapitan Rimardayo? So, Kap, kung naminaw, magkaroon lapay pang pamahaw niya. Ay, mga subla, pre, masig na ano niya. Kalabitang subla. Dito, humba. Kumana kalabitang Humba ka, mo bitaw kung gisgutan ganyan, ala na asal, guys, kugumba ba nga. Kanang humba bito na Pascal Diro, nya sigirang gitungtong dito giinit. Dahil yun na po kay Saging hilaw. Dadyo kay linuwag nga kanon pong mais. Ito pangalan, gigutom muluan ko. Alam ko na din ha, no? So, Imbutido naman yung gumba, madali ba? mabilin ba? Pino, katong na mo lang gitawag nila o kanibang lollipop. Balik ka na bang ribs, bitang po lang itlog. Chulitas. Sige, tawag na. Lollipop. Mga gana, oo. Ay, lollipop dali, ka na bang na-date niya sa? Oo, kanang na, ikaw na ka mga Lemon tea. So, na mo ka nabita ko na yung subla. Kaya nang ibutido, umba, gamay ingat na yan. Kaso, karong gano'y gahapon guys, Maxi nalipan na kay ito na may hindi na makuan. Maxi naman na. ay, pala yung pagkapit. Litson, itong mga... litson para paksiw. Paksiw. Tayo kanang litson po, di mo ka ba, nipson bagiwa ba, dan prito. Prito po. So, sure ko nga, wala nang mahurot kay traffic kayo niya. Kasi di po magdala sila kay, yun, bawang dala ng house, dala lang hapos sa siwa. Dala. Supak. Sa hapos. Ako mangod dito Mr. Bakan ingon nga, unyarsa. Kisa mo itong kugihan sa ulan, padala dali Litson nga. Sikuan! Kung siya pilit kulumpang dito sa... Si Konsel Pelikal Ubugon, ay, kumusta na ka siya no? Tuloy sa abroad, diba? Ha? Tuloy sa abroad. To sa abroad na gano'n? Wala na ko kadong bitang Konsel Philip Kulumpang siyal. Musta? May buntag po dahil ni Abay Junior Kadayday Diaz Bahian. Sigurado yung kong namista to si umabot kagawa Diaz Bahian Junior Kadayday kay kadaog na ba yun ang ilang cluster? Pabano, Paliw, Bahian ug Nubalias.
sa Sinulog. Paano? So, suportado no ang ni Konsyal barangay Konsyal incoming barangay Kagawad Junior Kadayday. 53 minutos na igala human mo labay ang alas 7 sa buntag. So malampuson maigala no kita mismo sa atong analysis ang atuang fiesta sa Tanay is successful ang tanang mga events nini. Unya salamat po di ay kayo ni former City Councilor Tikboy Salma. Atong 24 sa gabi. Mas pwede yung dispiras mo mga rino. Ayaw mo ng pista. Kita kagka yung kuhan. Muna kung gingon bitaw Pero sa last year, ang last fiesta, murag, stricto mo to sa una, dali napita, anay gani, inutot ba ng mga sakyan. Kaya akong concern, pre, kipalik ko ng traffic. kan abot 10 kuno ang traffic atong Ika na ko 25. dugas ko nung ipang parking. Beng layo ka na kayo kay ako ning gawas man ko atong 25 kay gapalit ko og dos Mercury. Gingag ko sila dia nabot na sa Osmeña Park ang gatalay. Kung ano man eh. Pagabot ako diri sa Land Bank sa kininiong PNB. Di ka na sakinan na mara yun yung magbutor ka o magupat ka ligid. Di ka talusot. Oo. So, nakainom-nom ko kay doon na sa tuy fiesta nga ang mga sakyanan naabot na dito sa Barangay 1, sunod. Niniong na trap ining traffic. Si Miss J ning uli siya bispiras man traffic na gani gagalisod na. Oo. Bindugay kagikan siya og pulo. Ang gabi na siya nabot. Kaya dito pa po siya dito sa numero 5. So, ano ra? Kuhan kining pasunod yun ng susunod tuig, nakakalabang fiesta, madris, no? Kay doon na pumagoy na nakuhan ba, kada bang na-appeal sa traffic nga dili bisa. Oo. Maluoy ta sa kuhan, sa mga biyahidor nga makatrabahan sa kay taon. Ano, wala ni kuli. Mulay, usa sa mga solusyon, makainom ko ni Anton 24 na nanyapunta di si City Councilor Jobin Sagario. Oo. Kining madul pang Konsyal Jubin Sigario, maminaw tagsigi ang DNR, di kita mulambok. Kaya puro man balabag kana siya coastal area, kana siya agricultural. Kaya usapos mga pagkapalambo mga igala sa syudad, kini man kung dalan. Pananglit alor magamat alor diversion road. Pag sulod imos pulo, muli ko ka o wala. Imo lang i-connect diri sa Ubugon. Dahil i-connect nimo diri sa Barangay Nubalias, gawas ari sa Manipis. Di diversion road na. Nya na may mga agyan ng mga dalan. Ay, mga dalan, mga yuta, nga agricultural. Nya biminaw ka nga dili na pwede. Kana di na naman na dili na pwede kay agricultural na, punong na. Mga pananglitan. Batod pang Konsyal Jubin Sigario, hapit na sila mauman. Murag ito yung gingon. Last module naman. Last module. Sa CLUP. Ang sama ng CLUP, Comprehensive Land Use Plan. Mao ni sundon sa syudad, no? Ang ato ang zoning ordinance posibleng mausab after ang CLUP mga igala. Mausab na tong zoning ordinance. Unsa may pasabot? Naanay mga ayuta nga ma-convert from agricultural to residential to commercial, ang uban mixed use. O niya, matubang Councilor Jubin Sigario, most likely ang development paingon Diyos Norte, yan itong gitawag ko kuan. Sa to, kining, sa tituwag na dito sa Norte nga bayan, kaya kita diri downtown. Uptown to yung gingon dito. In town. Matod pa niya, nindot magani og doon nagyo investor nga mubutang og dakong mall diya sa pulo area kanang sa tugas ba kanang mga punong. Kay matod pa niya ang uban diya murag unproductive na. Wala pa ito gigamit ano. So, kung masig na doon na gani, ako ba, galantaw ko sa kuhan, hindi ko tatagatan nga kada pagkita si Ijong Tanaw ba. Kung saan ba punta? Mga yano sa natong pangunahuna ba? Doon ang mga parking area bitaw ba? O initiative ba siguro ng ato ang taga-syudad nga ma'am, kani yung lutin diri nakaging na, pwede nato ipabangan, sila na ipahinungod sa mga namisita nato diri ato, kabutangan nato mga parking boy.
Hmm. Nga may mo assistin na kasayo na ang problema sa traffic. Maglantaw kay dugay kay sa kim tagbiyahe no. Sunod ba kay nagusyo na himo naman. Pero kaning tanhay gyud, amot lang kay kadaghan mo tabog pwede agian. Ngarang tawag ka, pwede na ba himo kawan mo sa proper? Apa lang ako, kami na puli ha? So, Di ko aminaw. So, sige ato, pre, observer man ka. okay. Gikas Dumaguete, no? So, agatong gikas Dumaguete pa north, so ari ka biyahe diri sa one way na ka. Agatong padulong og Dumaguete, ari ka diri sa may bahalag ari ka diri sa pag-traffic na ka diri sa may ari dito sa crossing ng BGMP. Bahalag na ulapos ang sakyanan panlog Dumaguete. Bisa nga nya katuyok na pud mi sir katong mo narong balay. Siyempre tuyok na nahimo na sa person sa bais. Kana sa bais mo na idea nga mayroon. Ana sa temporary sa ba? Ana lang pesta, disperas at least tula by practice. Ana ra sa iyo na oy. Kaya kining boulevard, murag na mas tugas tungod. Kung mabot nagpulo, posible pud nga kana mo imong diversion. No? Imo nagkarsada, gitawag na sa Cebu pa na kanang seaside. Dayong lapos diris manipis. Oh, so muna kinahanglan gyud ang tanhay do na gay diversion road. Muna ginaingon nga kinalan nga 10 years or 20 years from now, doon na gyud gitawag master plan. Kay whether we like it or not, Padulong diyan ito. ano ginapadulong kaning kita na aram ko taning tanhay gatubo. Sa una, Makapalong ta ko sa mga istorya sa nang tindahan. bulabang ko gikan sa ilawd, nama ito'y chongking din ang atindahan. Ana mo kung bulabang tungod anang kasya, kaya kanang jiga mo, mani chongking sa una. Chongking. Bulabang ka, punta di anang naikasya, dili na kaya ka tanto matagad-agad kay gawas ka jutay pinika, wala pa dyan mga sakinan kayo. Sa ato pa na, way back na 1970s, 1960s. Karon mga igaladi na pwede magdangag-dangag ka madamagan ka. Oh. Hastas kami doon di ka kalabang, mas may buti pasabot, nagkakadagkan ang sakinan. So kinahanglan nga andam, kunya no time na mga igala, kanang gitawag nato 5 meter seat back. Doon na may pag-widening, doon na may road widening. Ubay-ubay din ang mga guba. No? Kanira ba di PWS, so di ba yung bubayad ayon? Guba na ng imong edipisyon, di pa kabayran? So, sa may mayong buhaton ron sa atong mga, labi na sa city planning o sa ato ang mga engineers, magbulong yun og alternative route. No? Mabita to sa una, panahog kulo kampanya, doon ay mga plano, gagikan diya sa pulo, latas anang punong gamag kasada, itungab diya sa may pansitan, gikan sa pansitan, tungab diya sa karsada, paingo kasagra. Palanguyan. Ana dia mupunta ang propose nga karsada pagabot sa Palanguyan, palapso na punta og Ubugon. Dahil punta dito sa kininiong Kugon. Aras Kugon mula pos. Ana. Pagabot sa Kugon, gamag taytayan man na. Pagabot sa Kugon, tadlas na punta dito sa bisag ana aras crossing Nubalias. Mutakob dia sa karsada sa Nubalias. Dahil liko, payo nag-highway. Diversion road na. Muna siya panahon sa una ko ni sige gisgot na yung ba mga plano, kaya magkanubong ko na ni Mayor Salma, mo na yung kanuna yung gidruy-druy. At least doon na ba ikuan ba? Panglantaw. Sa kaugmaon. Dayong kanampulo, pwede magikan ka sa Dumaguete, o ganaan ka mag diri sa Cebu pa na South Road Properties SRP, kay private man to siya, naman yung i-develop. Moto nga, sa 24 gaisra na may diya si Director Jordan Salmas Lurico, nga sige pong burnout kadwa dyan doon. Kay kundi ay katong bispiras may gala, paning lapaw ang ito ang konsumos tanhay. Motong na ay Lurico Dumaguete, tabang diya sa Kwan Substation, o kininiong paglugang magani, pagkontrol nga di yun mag-burnout. Motong ilang gibutang nga laing gadget parang makasugakod sa konsumo nga pindagana na kaya kay-express god nagagang singalong. So, moto di man to si Consul Jubin Sicario. Niya na ganito siya nga ugdagan ko siyang kwarta, siya mo reclaim dia. Kaya makita yun ang development. Niya kaya mo reclaim ka to na pwede na.
Dumaguete, maganda lain itong 174. 174 to, pre. Oh, what's bit for? Sika district mo. Hmm. What's bit for? What's bit for? Alat, Kaya kamaran eh. ay man, Ang sika district. 500 kapin. Ano? Ano? What's bit for siguro? Sa 2nd District. Sika district. Magmano ito sa province tanan, kuan. 500 kapin. Dito. Tingnan na. 3 minutos sigala, human sa alas 8, standby. Kay mag-news kasmi, kay Lunes ron. Mau. Yeah. Standby sa Major News sa Balitang Tudo-Tudo, balik mo yung manini. Balitang Tudo-Tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manuyot, and you're listening to One Heart Radio. Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasibya, gikan diri sa second floor GFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve, Dakbayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Swerte ta! Quatro minutos sumunod sa alas 8 karon sa uluan sa mga balita. Kanaya si Mayor CPP Rolino may tambong sa misa ni adtong Pisa 25 nagpasalamat sa malapuson nga kapistahan sa Tanhay. Laing lokal nga balita. Gobernador Chaco sa Garbaria. Padayon ang tabang sa mga backyards o mga hog racer atol sa hagin ining ESF. Temporary total road closure ordinance dito sa Dakbayas, Dumaguete, aprobado na. Board Member Macias may klaro sa nawalay labot sa state of calamity. Ang pagdeklara sa probinsya kung idili ang RSSI. Uluan sa mga balitang nasyonal. Nagunang hagit sa sunan sa ikalimang sunan ni Presidente Marcos Rongadlawa, mao ang pagkuha pagbalik sa pagsalig sa katawan matun pa sa ka analyst. Daing lukaan na sundol nga balita, bala pa flood control scandal o corruption gustong matubag sa suna ni PBBM karong adlaw. May tiril ka mga pulis ipatatap atol sa suna sa presidente upat ka grupo nakakuha kini permiso. Sa sport, tropang 5G, ginigsan sa jeep. Sa ato ang showbiz balita. Atani. Detalye, atangi balik mo yung money. Alcasi. Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi. Sa mga nag-antos o lain-laing balatian, sa mga gipangkapoy o luya ang lawas, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asma o anemia, tumar o Alcasi. Alkaline with vitamin C. Makatabang sa kahimsok sa atong pamanit o kabukugan, malikayan ang atake sa kasing-kasing. Power immune system booster pa yun. Alcasi. Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi. Mapalit sa tanang mga butika. Pinumlimi kanunay, kako na itong lawas doon ay sakto nga vitamin C. Kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi, garantisado kini luwas na sa tanang mga balatian. Bisan pa sa gikadlukan nga hulga sa
Yanap sa makamatay nga kagaw ug balatian, pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alkasi alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o farmasya nga duol sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay sa Teresa Pharmacy. Alkasi alkaline based vitamin C. You don't know what I go through. It's no fun ang atong proteksyon nga malikayan ang mga nagkalain-laing balatian ang nasulayan ug masaligan para sa ikaayo sa atong panglawas. Alkasi Alkaline na vitamin C sa mga nagluya ang lawas, walay kondisyon, gaanto sa sakit nga arthritis, sa mga adunay skin allergies, hilanat, ubo ug asthma, makatabang nga mabatukan ang stress ug fatigue ug malikayan ang pag-atake sa kasing-kasing, pampalig-on sa atong immune system. Power Booster! Power Booster! Alkasi! Para always healthy, mag-Alkasi! Mapalit sa tanang mga butika. Dragon Fruit Plus. Alang sa kasayuran, ang prutas nga dragon fruit gihimo nga herbal nga mopaubos sa sugar kung muayo sa sakit nga diabetes. Gisagulan na usab kini og mangosteen nga mohilis sa mga bukol-bukol sa lawas. Adto na po'y guyabano kung siko nga muayo sa dunay cancer. May turmeric o luyang dulaw nga mopakupos sa mga hubag-hubag sa lawas. May barley nga mulimpyo og mopaubos sa dugo. Gidungagan pa og buah mera nga mopatay sa mga kagaw, bacteria o virus. Dragon Fruit Plus 650 mg. Dragon Fruit Plus kining tanan nga herbal giipon sa usa ka kapsula. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Muwala, muwagtang, muayo sa inyong sakit o balatian. Kipaparato pa kini. Dragon Fruit Plus 650 mg. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa masgi pabarato, usbon ko palit kanunay sa masgi pabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika walay lain. Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini mohilis sa mga sa lawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay. Adto na sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus. Epektibo, barato, garantisado, palit na kamo. Diri sa Tanay sa Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra kada kapsula. Dragon Fruit Plus. Ako si Hermes Ilayagan, taga Purok 3, Ilayagan Ilaya, Trinidad Bohol. Kaning sigig pangihi, kada oras o nagani usahay, wa pa yung usa ka oras. Wa ako ng mga walo, usahay gani kasi ang pangihi sa usa ka gabi, halos na ko tinatulgan. Sa pag-inom na ko Dragon Fruit Herbal Capsule, nagkaanam-anam o kaos-os ko yung lang mo at ko kasilyas. Sa sulod sa tulog kabukan akong pag-inom sa Dragon Fruit Herbal Capsule, pinarisan ako sa Alkasi. Sulod sa tulog ka buwan, kadukaan lang, andun karon rin. Yung na kay epektibo. Ang akong ikawag sa mga kaigsunan ng naminaw, i-maintain lang ang Dragon Fruit Herbal Capsule. Dragon Fruit Plus. Tag 12 pesos lamang kapalit sa tanang butika o farmasya sa inyong mga lugar. Mga penata! Aniya na ang kape na makaayos sa lawas. Niabot na finally Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. A combination mix with high unique antioxidant coffee bean extract, Arabica coffee, dragon fruit, moringa, umalunggay, ginseng, young barley, turmeric o luyang dilaw, guyabano, mangosteen extract, insulin plant extract, stevia plant, natural sweetener, and non-dairy cream. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix. Sa mga gibawalan o inom o kape, magkainom na yun mo. Ay, lamias kape, oy! Dragon Fruit Herbal Coffee Mix yan. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix, mapalit na sa tanang mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Katilo
Kailangan ka na ba sa lamian, humutong herbal pagayod nga kafe, ano yan, nagipirailan pinakabagong herbal coffee, dragon fruit herbal coffee mix with insulin plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, sa taas o cholesterol, dili makatulog, tilawin na. Disenyo kini nga moayo sa sakit o balatian. Dragon fruit herbal coffee, adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon fruit herbal coffee, mapalit sa mga butika at farmasya sa inyo mga lugar. Diri sa Tanhay St. Teresa Pharmacy. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin plant, mga pinata. Mga penata! Aniya na ang kape na magkaayos sa lawas. Ako si Nora Suniga, 64. Bompandan Habitat 4. Ang akong nagamit ng kape o kaning capsule. Oh. Ang ako yung namatdan sa kape mo painit ko sa tiyanggi. Yes. Dayong dragon fruit ako ang ginainom. Anya dayong pagkatutod anak mo, kuan ang akong singot ba? Yes. Maayo gud di ay ni siya. Kay panington mo ko. Kinahanglan yun nga mutilaw mo sa dragon fruit nga kape. Kay maayo gud na siya. Abdi ko na inyong lawas. Salamat kayo. Tinuod jud na. Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix, mapalit na sa tanang mga butika o parwasya sa inyong mga lugar. Ito na ang pinakabagong Dragon Fruit Go! Dragon Fruit Go! Pure energy. Tambatok sa stress, hubag-hubag, makatabang sa pagkontrol sa blood sugar, pampatinaw sa mata, makaayo sa atay, muamping sa atong kasing-kasing, maayo ang atong digestion, pabawas sa timbang, pagpatay sa mga bakterya o uban pang delikadong sakit, lami ang atong pagkatulog, maayo ang pagdaloy sa atong dugo, makaayo sa atong pangisip, mupakusog sa atong immune system. Dragon Fruit Go! Kompleto na, barato pa ang pinakabago Dragon Fruit Go! Pure energy. Naanak ni sa inyong mga butika. Mag-Dragon Fruit. Go! Na! Dragon Fruit. Go! Ano yan ang pinakabago o pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule. Pangbatok sa stress, hubag-hubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muamping sa tong kasing-kasing, makabawas sa timbang o mupayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-inadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule, makahatag kaupay sa stress ug anxiety, especially sa magnisod og katulog busa. Ngano mag-antos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12 in 1 capsule para gulbay sa giantos mo nga balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hardmax Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasi. Hardmax. Hardmax. Maka-improve sa workout sa atong performance of sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o mutabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas, sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hardmax. Hardmax Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag-Hardmax. Extreme na. Isisayis minutos suman ang alas 8 sa kabuntagon o karon sa ato mga detalye. Ang makaulugan ng kasaysayan sa dakbayan sa Tanay o ang kapistahan ini nagsumikad kini sa pagtuo, pasalamat o paglaom. Mao kini ang pamayag ni Tanay City Mayor C.P. Pirolino atol sa kapistahan sa siyudad sa Tanay. Diin mi ang mayor mitambo kini sa usa ka misa konselebrada diha sa may simbahan ni St. James the Greater nga gipangunahan ni Most Reverend Julito B. Cortez ang bispo sa Diocese of Dumaguete. Matupad ni Mayor Pepe Rolino nga sa pag-celebrar sa Tanay City Fiesta, iyang gitugyan sa labaw makagagawom
ang dakbayan sa tanay ug ang tanang tanayanon alang sa mahigugmaong nga pagiya ug proteksyon pinaagi sa patron Senyor Santiago Apostol. Dugang pa sa mayor nga ang walay pagkutat nga pagtuo pagdasig nga makaalagad sa katawhan o pagpalig-on sa mga tanayanon isip usa ka komunidad maoy nagdala ngadto sa maayo nga kalambuan uban ang kalinaw, pagampo o paglaom. Laing lokal nga balita giplano karon sa administrasyon sa Negros Oriental Governor Chaco Segateria nga ang pagstablar og minimum price sa baboy aron martagan og patas gayon sa mga backyard breeders og palitan usab sila sa bato nga sobra sa pag-usap-usap sa presyo sa merkado. Matod pa ni Governor Chaco Segateria atol sa consultative meeting dako negosyo og pinabuhian ang daghang usab ka pamilya ang nagbuhi o baboy apan dako usab ang ilang gasto sa pagkatiman ini o pagpadako hangtod sa panahon nga ilang ibaligya ang baboy. Karon adunay pamahayag ang gobernador sa Lalawigan sa Negros Oriental lambigit sa maong pagpangitan niya o tabang ini mga namuhiay. Ani ang pamahayag sa ato ang gobernador. We want to give a fair chance sa ato atawang backyard breeders. This kanina mga namuang sistema mga backyard breeders kay I've been halos na patuyok na ako sa bukid kung sulti ko o kinsay gabuhi ng baboy sa inyong balay isas kamot 90% isas kamot. Now ang presyo nila dito baling malatua abot pos bindoy 80 La Libertad 90 to 100. Himanalo, 100, 110. Mabinay, arang-arang, 100 to 120. So, maba kayo. Although, first time yung kanong exception, nilagyo yung exception, kanlaon, recently naminaw ko 190, Basay 170. So, sila may arang-arang. But the rest, very, very low. So that is why we have to set off a minimum price para ang balansin na to ang presyo. And for sure, ang nahitabo kag green, nagkuudyo kay ginansya ang presyo na. So, dili na ito palabihan. Kaya kung manaw ba itong presyo na po sa ilaha, well, I don't think the government will intervene na magpresyo sa baboy, manaog po ng mga baligya sa karmi, barato po presyo nun, makasulti po niya. Mando niya, ito na lang ibalansi. Patay karon, sakto nyo ka, barato kay baboy, bakit man nanusog ng presyo lechon o karmi? Ay, something is wrong somewhere. That's where the government steps in. So, dito namin lihok sa probinsya. Okay, kung siguro dati ang minimum price ano ba implementar group sa probinsya? Most likely, magawas na nila mo ang desisyon sa CCPP by next week. So, expected na next week magawas. So, we'll just be finalizing kato suggested prices nila ganina, including the market vendors kaya wala man sila karong adlaw kay I have to make sure na mabalance out happy all ka kay base pagsulti na amo na inyong presyo kami mutulbong po yung presyo. So, kita na nung taan at tanan maapektahan. I cannot also afford that to happen sa province. So, this has to be a very delicate balancing act of everything para, mabuhi ito tanan sa probinsya. O ganito si Negros Oriental Provincial Governor Chaco Segateria. Capital. Report. Malapuson nga giaprobahan sa City Council dito sa Dakbayas Dumaguete ang usa ka ordinansahon kalabot sa temporaryo o total road closure sa mga kadalanan dito sa Dakbayas Dumaguete human sa pipila ka mga amendments nga nakabase usab sa mga sugyot sa ubang mga konsyal o mga departamento na sampit nga lokal nga kagamanan. Sa usa ka interview sa mga taga-media, si City Councilor Relendon Lawas sa namayag nga ga-expect siya nga dunay daghang mga kausaban dugang niya sa pag-aprobar sa nasigila nga ordinansa. Dugang pa ni Konsyal Lawas nga lakip sa kausaban mao ang partial road closure ubos sa katungdanan kini sa local chief executive. Dugang pa sa konsyal nga katong mula pa sa mga ordinansa mahimong bawian og mayor's permit o business permit pinagi sa administrative processes inay pasakan og criminal case. City Hall. Report. Laing katabusang balita sa lokal.
Ipasabot karon ni Second District Board Member Erwin Michael Macias nga wala pa ito'y igong basihan ang probinsya sa Negros Oriental aron ideklara ang state of calamity ang ESF kung African Swine Fever. Matod pa ni Board Member Macias, kinahanglan nga tukma o mahibalaan kung unsa ang kalamidad o hulga ang hinungdan sa pagdeklara og state of calamity. Bisan pa man ini, gingon ni Board Member Macias nga nangita ang saguniang palalawigan o alternatibong paagi o posibleng funding source na mahimong magamit o makatabang usab sa napektuhan sa ESF. Ani ang pamayag ni Board Member Macias. State of calamity, you have to specify kung unsa. So, kung state of calamity ka because of Mayan Gulf of Canlaon, it's because of Canlaon. Kung RSSI yun na. Sa ASF, wala pa may declare. Wala pa grounds. We don't have any grounds to declare a state of calamity for ASF. But we do have grounds to declare a state of calamity for RSSI. So, to make it clear, as of now, what is state of calamity for ASF? Well, actually karon there are other ways mampod mo na we found kami sa Sanggunian, especially sa disaster, nangita ng funding source na pwede na ito magamit to help with our drive na makatabang ko ta. Wala na papalit ang mga application sa ASF. Nangita tag funding and sa last meeting nga mo ni Mr. Adrian Sidilio and ang atong treasurer mo nakakita tag ng funding source na pwede gamitin sa government in case of the so wishes to use those funds to help in the fight against ASF. Maganda si Board Member Erwin Michael Macias. 24 minutos sa alas 8 karon sa National News. National Report. Ang Philippine National Police kagapong adlaw may deploy na kini sa 20,000 ka mga pisunay dito sa Dakbayan sa Quezon. Usa ka adlaw sa dili pa ang SUNA ikalimang State of the Nation Address of SUNA ni Pangulong Bongbong Marcos karong adlaw. Lakip na sa dito sa may kinapusarang bahin sa may Commonwealth Avenue. Samtang gihulat usab ang mga magprotesta nga magtapo karong adlaw. Sa pagsulat sa maong balita, 4 na kagrupo ang nasayran nga nagagwag permit ikan sa Quezon City Government ug mapaygan kining demonstrasyon sa mga dalan nga gisgutan na nasa unahan. National Report. Dahil nasudnon nga balita ang pakigbatok sa korupsyon maoy labi nga gusto malunggan sa kadaghanan nga Pilipino kalimang State of the Nation Address o sunan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kasi sa Paul Asia Survey, gihimo niadtong Hulyo 28 hangtod Hulyo 3. Naning tuiga kapin 29.8% sa mga respondent nga nag-ingon nga gusto nilang hisgutan sa presidente ang isyu sa korupsyon, ilabi na sa pag-imbestigar o pagpanubag sa nanapigit sa kontrobersyal nga flood control projects. Bisunod usab ang prioridad sa publiko ang pagsaka sa presyo sa mga batakang palitonon nga dunay 18.7% samtang isudan kini sa panginabuhian sa kabus o kampanya batok sa illegal nga droga. Hinumduman nga ang iyang suna niadtong 2025 i-koordina ni Presidente Marcos ang ingon nga substandard wala mahuman o ang ghost project sa flood control nga maoy hinungdan sa padayong investigasyon sa maong proyekto. National Report. Atol karon sa ikalimang suna sa presidente ang unang hagit nga tubangon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang pagatudo niya sa iyang suna mao kun unsaon piniya paghulma ang legasiya o kininiong kasaysayan sa iyang administrasyon. Matod pa sa usa ka political analyst nga si Clive Arguelles. Matod pa giulat nga si Marcos mo deliver sa iyang suna karong adlaw taliwala ni ining tensyon sa politika gumikan sa nagpadayon nga impeachment trial batog ang Vice Presidente Sara Duterte, mga kaso nga gisangat ngadto sa mga magbabalaod nga lambigit sa flood control scandal o ang issue diya sa may West Philippine Sea
Diin agresibo na karon ang China batok sa atong mga Pilipino. Sa Presidential Communication Office kagapong adlaw ni pagawas kini gimay ni President Marcos Jr. nga mipagawas sa iyang final preparation alang sa iyang ikalima nga sunag karong adlaw. Report. Balikan mas. Ni sutoy ang makina sa tira firma jeep o bihag ang dako nga isda ang TNT Trupang 5G sa overtime 111-106 sa Philippine Basketball Association or PBA Season 50 Governors Cup dito sa Inari Center, Antipolo ni atong adlaw nga Sabado sa gabi, Hulyo 25. Ang jeep ni bangon gikan sa masakit nga tulo ka sikit nga kapirdihan, diinigo lang ilabaw og 2.6 points average ang ilang mga kontra. Wa gialang-alang sa jeep ang ilang biktima kay ang inilog nga TNT ang ilang gitumba sa pagpangulo ni Wami Chongson nga nigo sa iya mga lagyong etsa aron na aswato ng tira firma ngadto sa kadaugan. Sikahan ng bayan. Ito ang Showbiz Balita. Sa atong showbiz balita, ibebalo sa ABS-CBN ang bagong prime time lineup. Yatong karong gabi Hulyo 27, 2026, katigin mag-una nila ni Coco Martin sa Singapore alas 8 sa gabi. O gibatunan kini ni Coco Martin o Julia. Magasundan kini sa teleserye nga nila Catherine Bernardo o James Ray o si Maha Salvador nga Someone Someday. Alas 8:45 na karong gabi. Kalakip usab ang line-up sa romantic series nila ni Enrique Hill o Andre Brillantes sa TV5 A Secret sa parang alas 9:30 na ang ilahang mga time check sa showbiz nato nga report. Ang natusap kini sa Hard Max Stream na mapalit sa butigang farmasya sa inyong mga lugar. May 19 minutos suman sa alas 8, mao gato naglangkom sa itong major news sa balitang tulo-tulo ni ining Lunes nga edisyon, Hulyo 27, tuig 2026. Kinilang gyapon ang inyong tig balita, Roy Ibanez. Kapan gyapon ining kabus nga tig balita, Ronly Piñez. Balitang tudo-tudo. Minutos suman sa alas 8, may buntag na idea sa barangay Pulo ni Barangay Kagawad na Bibit Bahana. May buntag na pray. O diri sa Fisherman's Village, may buntag ni former City Councilor Tikboy Salma, Ma'am Lucy. Si Dailutlot na Adina. O gusab diya sa Barangay City ni Barangay Kagawad, Anthony Tunak Sirson. Good morning. Uban ni Ma'am Angeline Hirson. May buntag usab ni Board of Director Jordan Salma, pre. Salamat sa atong panagkita niya to. O niya, napay mo. Gusto. Napay ko magpagay tapon tato niya. Makita ra gyapon ta. Tasa taga ubay-ubay ka mong istorya ni Director Salma. Salma. Dapat energy sa Pamplona, no? So magkita-kita ta Pamplona itong tanawon po ninyo diyan, okay? Okay. Nag-invite pa ko siya once nga mag-launch siya mga programa. May switch on o mga energization. Muato ta. Muato ta. Pakabiran niya kay at least nga makahibalo ang katawan nga mao din ay trabaho sa direktor. Sa lapre kini nga mga bago siguro na minyo, bagong balay or wala pa kini no na mga sitio nga wa pa jud linyas kuryente. Yan ana or dayong wala to ba pasok ato tong lugar ha? Wala pa to maklaro na to sa? Wala pa na ato sa kwan kining Pamplona. Masa Pamplona, ba ni mga sitio siguro diya kay masilingan. Pangkalabita pa kayon ta nga kuryente na mesmo solar di ay. Solar kasi kami ng solar ba? Do na man dunga man pag switch ana ta kung siga na sa lights on. Lights on. Kasulay ko ba na sa una? Kasulay na dili ko ana. Kasulay ko ba na dito sa Palio, Santo Niño o sa Pandaitan. So basin og dias Pamplona, basin pag-abot tayo basin makapanghatag. Namo jud na job kita ng banda job ba? Punta di UST. Namo jud ni kanton pero na iko na mura ba og backdrop ba? Dahil na direktora na dahil taga Norico, barangay official. 10, 9, ano ba? Gabi na, kale. Usually gabi. Gabi na season. Kay madiwan makita madlaw. Okay. So boy, kay katong dito mi sa Pandaitan kwanto siya kanang
Sa lumsum. Pwede rin po na po kayo. Dili. Parang bulungit-ngit. Oo, at sa pagkita ko ka. Siga rin. Mga balay po dito, musito nga. Siga rin. Ayan. Kato na yung mga sugat. Di ba sa mapira? Dili na. Pwede mo lang, murag. Sa Santo Niño, murag adlawan na may adto. Kaya makita man ba nga yung sigap sa adlawan. Hasta ng street lights. So at least nga ako, ano. Ano na po na, kita-kis, tas pagpulo na, no? Naman na yung program mo, discourse. Amlan, abot na pinabig Amlan? Amlan po. Okay, amo naman, kamay programa ko, tol director sa Norico nga, makabila niya, no? Okay. At least nga, kahit kinigito, bakit niya na po na to, no? Kaya doon na ito yung project din na sa Pamplona sa Norico. At patutuginan si Director sa nga katong kidlat review ba mo kuan po? Mutaya po, no? Mutaya po na ito sa? Doon, bilingaw nila kita ninyo diya sa kuan, sa Norico? Norico ka namin na puro music. Puro music? Ako taingon nga, Mungko media? Mungko Medina, mungko rami. O, ato yung Director, sa katutag bumagit. Every station, kaulo, kaya nakabantay ko, kasi sa Pintoy, doon naman sila ikuan, kaya studio po sa Radyo Kidlat. So, murag ana siguro nila, Facebook Live, connect dito sa ilang transmitter. Murag ana, murag mura ba kaysa, dahil ba ng studio sa Norico 1, dapat sa studio every station na eh. Pwede power na gaya ng ilang kidlat review? Murag 5,000 euro? Usog! Oo, di ba nakapot lagi dire? Ayaw pa talaga na, nila. Siyempre, wala ko yun, o kanang FM, magsigil ka music mo dyan, Mino. So, kaya sa music ro, nanay mo ang cellphone. nala. Naka-YouTube, naka-creator sound system sa iyong balay. Pwede. Ako niya ngayon si Mang Tagli, Ma'am. Ako niya kalingawan na imo ng malas 12 ko kita na music. Ha? Mas 12 nila ka music pa. Mas 12? Oh. Kaya mga guardian, minaw pa man, kaya mga... Kanang ina si nga, ma'am, kanang sa public affairs mo, gagmay rin ko honorarium. Di, siya, libre na yung kuliti, kaya pagusto ko. Saan kagaya ka, once a week na pre, apel ko pre. Once a week? No. Kaya ka, dili man ako. Wala ba nagbayin mo ko? Dili man ako pigri kay private, magpapasaya ka na Norico man na. Norico man na? Mura man nag-religious. Really okay lang, Norico man. So, kanang, wala sa ilog na may dire. Oo, kanang Sabado lagi. Ano? Sasakan? Apa yata itong bilang ng direktor? Oo, pwede ito. Kaya siya mo pasado ng board. Siya na, sige, kaya mapailingaw ni Ronley, si Roy, pwede naman i-hook up. Ma-broadcast na diri? Oo, pwede naman. Ilang ko ka dito? Facebook? Doon na yung ska-oras, no? May na. Dili yun lang, yun diri kay... Wala pa lang sa public affairs ng kuan siguro, Norico, ano, mamulat. May pagiging itong ilo na taga Norico, sa minaw taga Norico, i-hook up naman niya mua. Bitaw. Kana sa Radyo Kidlat ba? Kasi wala madugtas dumagiti. Madugtas dumagiti, kaya wala tulong. Ay butang sa taga dumagiti, ano ba? So kaya so... Ya, gikan madungo ka dito pre, pero mabari pa jud ka diri. Mabari pa jud ka diri. Ala kay kasi may kining pura-pura pabika. Kay ko man natay atong Norico na istasyonan pero wabay na. Hindi ko man nila pinamasa Norico hour. Murag buna, ilahara. Bula man Norico hour. Oh, kana ilang iskot sa brand out, sa mga percentage. Ana, sige. Yung up yung media ko. O sa mga klase wallet. Wallet ko. Na kon siya kuya walay nag-turnover diha og wallet, pakapilan pa jud hihihi. Wallet. Pare man sa akong pagkataon. Wallet. Ha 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 ha. Hihihi. Wala man, wala. Wala pa sukar, wala pa sing tuas kuan. Todas kuan sa so pasig yori dito sa kuan. Sa Tagiya. Pasig tuas police station, kalabitan police station magoy buhatag nila. Usually mga pitaka mangutalag sa ragyod kay dire kay dura mo koy mga contact number ng mga pitaka pag iling sa nagakita tawagan ra man na dahil sila na nito. Ikaw lagi contact number ng pitaka? Wala. Ako wala na adyo na butangan ko na ako pre. May ID? May ID binya. Sa ID makita mo na dito. ID na ako dire may galam ora na kabaga ni akong pitaka ID. Puro ID? Puro ID wala kwarta. No. Ako yung butangan no. Contact number. Gcash po ni. Wow. Ako wala sa Goroy live kay wapa maayo ako ang cellphone. Pero na kasi cellphone diri ha, tulog ako pulis pagante pareho ng cellphone. Pareho may tulog, upat sa una na meron ako para batas na ni. Kaya ni kining usab mo ay tawag mga reporter, kari para headline, kari para news. Kabantay ka nga say duwa naman kabuk akong kanon tanbasag news. Kay wala kay live. Wa dito ba open na pre? Wala dito ba open? Wala kay gitangtang naman tani. Kaya pagtangtang kay nako to yun sila nga ilsa na yun. kanang naada yun kay pingko na moy
LCD sa Tiknupuban niyo to. Nasir na karon pagtangtang kay candi-tandi raman di ay gyapon. Compatible ba? Wala may compatible. Akong gi pa simbol og balik pagka-simbol. Dili mga display. Alin na noon? Kay moral. Buti ng grade dito, di ka na mga pag-on na ako, di ka lang nanulod ng mga message. Hindi ba na ako nasa pero wala ka connect niya sa LCD. Kaya ako ng LCD. Balik ko kay nasulay order ako na may order sa Shopee. Ikaw na lang. So pas mapotoron. Ako mang gi-order ni Bernie. Hindi naman ang program LCD raman. Sa kapait na balik na ka. Karon iso na. Baso naman. Kayo wala jud di jud sa maayo. Ako taon laman mo gamit na. Kani wala jud ko live. Kay wa man sa po kay Sige ra kay magkuan maros si Governor Chaco mga live stock pwede naman to ikuan. Kay Isip order, pasti apil na. Live pa nila. Live. ay man. Yung mas Live hugs. Ay, kaya. Pumunta na kay. Ay, nagkawin niya. Ikato kay mag-uto. Kanaya na kada. Hindi ka daot sa po ni. Ako siya kawag kay bago mas kupar sa naon. Bago pa na. Bago ni siya, all po siya pinakulay niya kay si kanan man po ni. Ako ba? Nag-isa na kan ni. Dili ito ning kuan Kasi kaya niya na. Kini. O kana mo gamitan. Arang-arang ni siya. Kana mo gamitan. Pero kung wala line option kini ako nagagamiton pero magsige lagi og charge. Kay Dali bang maduba. uwa. Kanira rag 63 naman no yagi. Bago pa na ko ng ilang tang Kaya. wag ko siya magamit. Ay, live siya. Balita na pa na dire. Dayo kini kini Sa pagpansak sige pre. mao lagi so wa tala ang option kay kini laging kabusta mga higala. Gusto ta palit sa palit. Ang banta na lamang taning mga puros doubt ng mga sisyon. Mga kurang ipangandoy, mga makadawag na, makatix daw. Daw na. Pero sao niya naman gutagos sa digital age mga igsoon, kinala mag-live. Pero sa isa kong live, ay maglang daw, nilalaman. Kaya maako na namin. Hindi, magulat na dyan ko, pre. Goal dyan ko dyan. Manawagan na tayo Miss G, kasi busy ito kong yan. Oy, kwarta. G! Ako kasi di mong iPhone din pare Roy. Bilang kurabusin naman ang ako ang 500 nga tinis mga sukli-sukli kay ang 800 man to kapir maabot na to niya. Pila dahil mong kwarta pa. Ingko 500 naman na is mama ni mo tinamaningil ganing sukli iya kong suguon kaya kang gitigom. Okay, so alas 8 Kurina na lang mo ano gani ka wala mas lugi. Wala kita ikuno sa ato balitang turuto serbisyo publiko sa adlaw nga Lunes sa Hulyo 27 katapusan ng Lunes sa bulan sa Hulyo. So pagduhog na punta sa Lunes ano na? So bulan na. Gusto? Gusto tres na. Di ara mas panahon. Pre, Pasko na po. Pasko na po. Pag mas ang gusto din naman. Pero naman oh, kada po kini atay na po sa pinaskuhan na to. Sipon na mo pabuton. Salamat o ako mingon ay gulaw-ulay ko na mga uglagsang kay mabutya po na panahon ikaw maglarag wa papasig kalibutan na kini hatiog sa kabus anak sa unang distrito particularmente sa lungsod sa Manoyo di adapted sa barangay Nubi ning siyudad sa Naime butag di ay sa akong classmate diya kumabot kapitan sa barangay Sais Kutsya Lorenzo Asipon Junior butag ni mo diya bay kumabot kapitan sa barangay Sais Kapriwal Dael Kutsya lang to diya sa barangay 5 may butag diya Kap RD salamat o may butag kanatong tanan uswag tanhay. May butag sa ay ni Barangay Kagawad Maning Lopez sa Barangay City o ni Barangay Captain May Gimenez sa Barangay San Jose. Nagalas ito mga kaubang sa Master's Control kinilang gyapon ninyo lagad Roy Ibanez manamilit sa pag-ingon ang pagkamatarong mao'y magabayaw sa kanasudapan ang pagpakasala mao'y makapuka nining nasuranikang salamat mayong buntag kanatong tanan.